Ang atong mga higala nga mga sulpot, halos mag-wild na sa comment section, bisag unsa nila ipanglito, kusog ra ba kayo ni sila mo ingon nga, iya mi si Ginoo, gisunod na mo ang sugo sa Ginoo, pero hiringin ang ilang mga gipangyawit sa social media. Jesus Ginoo ko, mo na gingon ninyo nga iya mo sa Ginoo? Kanang inyong gisupak-supak, kanang inyong gi-counter sa kuha, dapat na ay ebidensya. Dili pwede nga mo counter ka, dili pwede nga mo kontra ka sa akong argumento nga chismis lang ang imong basis, di na makadaog. Di yun na makadaog. O for example, mingon ko ang simbahan Katoliko, gitukod ni Kristo, niya mingon mo dili, unsa inyong ebidensya? Ako na mo koy gi-present ka ebidensya, kamo. Unsa inyong ebidensya nga ang simbahan Katoliko dili gitukod ni Kristo? Ba, niya mingon wala man na sa Biblia. Ngano kanang term nga wala magamit na siyang ebidensya? Sige no na yung taon. Tarungan ra gyud ninyo panabot ninyo, ibuta lagi sa ulo, dili sa lapa-lapa.